Maayong adlaw mga higala. Karon nga video, atong hisgutan usa ka lisod pero importante kaayo nga pangutana. Unsay nahitabo nganong nakasala ang tawo? Usa kini ka isyu nga sagad ipangutana sa mga nagatuo ug bisan pagani sa mga nagduha-duha. Atong tan-awon ang tubag base sa Biblia ug sa plano sa Dios alang sa tawo. Tara, uban ko. Ang sala nagsugod sa diha nga si Satanas ug ang iyang mga manulunda mibiya ug mibatok sa Dios. Sa diha nga gitambog sila gikan sa langit, si Satanas naghimo og mga paagi sa pagkuha sa tawo gikan sa Ginoo. Mao kana ang panagway taliwala ni Satanas ug ni Kristo, ang matag usa kanila nangita og makabig. Sa diha nga si Satanas nagpakita sa tawo pinaagi sa bitin didto sa tanaman sa Eden, iyang giilad si iba sa pag-ingon. Di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman, ug si iba mitubag sa bitin. Makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios na dili kami makakaon ni ana bisan sa paghikap ni ana aron kami dili mamatay. Ug ang bitin miingon sa babay, dili gayud kamo mamatay. Si Satanas naninguha sa pagtintal ni Iba. Sa diha nga si Iba misulti kaniya nga kadto lamang bunga sa kahoy nga anaa taliwala sa tanaman mao ang gidili sa pagpakaon ni sa paghikap, kay sa takna nga sila mubuhat niini sila gayud mamatay. Gilayon gisukwahi ni Satanas pagtubag sa binakak nga pag-ingon, dili gayud kamo mamatay. Ug si Adam ug Iba mituo sa binakak nga pulong ni Satanas. Mikuha si Iba sa bunga sa kahoy ug mikaon ug gihatagan usab niya ang iyang bana, kauban niya ug mikaon siya. Mao kini ang unang bakak nga gihisgutan sa Biblia. Usa lang gyud ka pulong ang gituis. Ang pulong sa Dios nag-ingon, ug mukaon kamo sa bunga sa kahoy, mamatay gayud kamo. Ug ang bakak na pulong ni Satanas nag-ingon, dili gayud kamo mamatay. Apan ang usa ka bakak miresulta sa hilabihan gayud nga pagkadautan sa kalibutan. Tungod kay si Adan nakasala man, ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo. Sanglit ang tanang mga tawo nakasala man, si bisan kinsa nga maglapas sa sugo sa Dios, siya nakasala. Kay ang pagbuhat sa sala mauman ang paglapas sa sugo sa Dios. Ang kasuguan sa Dios nagtabang kanato sa pagpahibalo kung unsa ang sala. Higala, ang pagkamasinupakon sa sugo sa Dios maoy sala didto sa tanaman sa Eden. Ug mao gihapon ang mahitabo karon. Hinuon ang tawo dili kinahanglan nga mopadayon sa iyang pagkamasinupakon ug magpakasala. Apan kung ang tawo magpakasala, kini iyang gipili ug ang sangputanan niini mao ang kamatayon ngadto sa pagkalaglag.